Basta Bisaya. Guwapo, Basta Bisaya. bright. Naminaw ka sa Proud Bisaya Online Radio. Proud Bisaya Online Radio. Simply the best. Naghanda ayon mulok danog mo kataw ba? Kung magtagalog na pertidaw gahia. Dili mi pareha ninyo hilig na mo chismis. Mas maayo po ninyo mo English. Abi siguro ninyo wa mi mga grado. Diha mo na sayap kami mas edukado. Isa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang bisian mo kayang presidente. Ugong sports na natong istoryaan. Sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupik sa naagian. Pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo ginguna mong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ang biti sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan ug inyong masaligan. Sa Usamis, Bohol, Cagayan ug Jensan. Litis, Samar, Dipolog, Masbate ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy o gwapa. Business sa morena o mga chinita. Damarga Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminang maayo mo kanta. Dagan kaayo labi ng mga Cebuana. Maayo mo saya budot suguban pa. Perting kusuga mo kiay ug mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kami mga Bisaya, isog og naay prinsipyo. Dili mahalok bisan kinsa ayaw lang labtin ninyo. Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo. Kaliwat minita gohoy og nila pulapo. Inyong bugal-bugalan unsa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong batayan dili pasagdahan. Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para natong tanan. I don't know why you're always blaming every time. Keep your mouth shut kung wa kay makontribute yan in the show. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko,
TIGMO Bisaya, programa nga makapawala sa problema ug kalaay. Programa nga makahatag kanunay ug kalipay. Programa nga lisod masabot. Ang maminaw magbagotbot. TIGMO Bisaya, kauban ang inyong atras ug buhok, abante ug agtang. Ang tigulang nga 13 kabuk bungot, puros aping wa na ilong. Manong Tigong! Ay, atong oras, mga kaigsunan na sa iko man ato sa Oy, atong oras, mga kaigsunan ko kay alas 4:19 na. O ya, hindi pa ko magsugod ha. Di na mo kumpiyansa o niya kanunay gitang magampo alang sa kasulbaran sa kining COVID-19, mga kaigsunan ko. Standby kay iniguman magsugod na ta. Oratio Imperata alang sa kasulbaran sa 2019 and coronavirus. Dios among amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron maghangyo sa imong panalipod batok sa 2019 and coronavirus nga mikalas na sa daghang kinabuhi ug nakaapekto sa kadaghanan. Nagampo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ug hinungdan nining virus o sakit ug sayang pamaagi sa pagtakod. Giyahi ang makamot ug hunahuna sa mga hanas sa medisina nga sila mag-atiman sa mga masakiton uban ang kahanas ug kaaghok ug ngadto sa panggamhanan o pribadong ahensya nga mangita sa kaayuhan ug sulbad nining katalagman. Nagampo kami alang niadtong mga gitakbuyan nga sila mahibalik sa maayong panglawas. Hatagi kami sa grasya nga magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang niadtong nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo si Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria dangpanan sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. San Rafael Arkanghel, Igampo mo San kami. Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo, Igampo mo kami. San Pedro Kalungsod, Igampo mo kami. sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. TIGMO Bisaya, programa nga makapawala problema ug kalaay. Programa nga makahatag kanunay ug kalipay. Programa nga lisod masabot. Ang maminaw magbagotbot. TIGMO Bisaya, kauban ang inyong atras ug buhok, abante ug agtang. Ang tigulang nga 13 kabuk bungot, puros aping wa na ilong. Manong Tigong! You know I'm gonna get Hello everybody. Kumusta? Kumusta og mayong hapon sa itong mga suking tigpaminaw. Kamo naminaw diri sa 99.7 FM Shine Radio Toledo, Sidlaka. Mao ni radio station nga grabe Sidlaka. Ay, itong oras, mga kaigsunan ko, kay alas 4:23 na sa kahaponan.
Mura po tag nagsugod og kini ko sa oras. O diya, mo out na alas 5:19. Okay, so 24 minutos ang nagalabay sa tong oras nga alas 4 mga kaigsuonan ko. O niya, welcome diri sa to ang tulumanon. Ang tulumanon sa tanang mga batanon, tiguang bata og mga minyog dalaga. Ang balak og tigmo Bisaya. Kauban ang inyong atras og buhok. Abante og agtang ang tiguang nga 13 kabukbongot puros aping wa nagiilong. Manong Tikong, inyong kauban karong hapon na mga kaigsuonan ko. Ubanin ko ninyo karong adlaw ang di mo uban ako mga batig. Now! Liwat ni Manong Tikong. Hala, sige! Ato balik ko na 99.7 FM Shine Radio Toledo. Onya sa mga gustong mo bisita, hala suroy mo sa estasyon. Mas nindot mo suroy mo karon kay wa ko diha. Kay naaman ko dire. You know I'm gonna get. Ay, salamat kayo ni Dodong Junel. Thank you very much ni Dodong Junel. Or si Kuya J. Unsa may meaning anang Kuya J? Kuya Jerje. Si bad dirty minded kay mo. Kadangan nga Jer. Duha na kapangan nga Jer. 2 times man na 2 times. Una nga Jer. Ay, may hapon. Salamat ni mo Dodong Kuya J. Thank you ni mo di Kuya J. Nya mo po ni pinakanindot nga programa Kuya J. Natay cooler. Ay siya hatay siya kay ato ng tubagon. Paabot diha dong ha. Paabot lang jud gamay. Gamay lang gud paabot lang ayaw lang pag kay ako sa ning i-grade ning mga kuan mga kaigsuona na to nga mga gwapo-gwapo. Suko niya ni sila utsao nilang atangan tani dinadakagay silang mga balay. Great na ko mga taga Toledo City. Mga taga Toledo City nga naminaw na to karon. Apot ni nagana ingon sila katong mga taga Toledo mga gwapog mga gwapa. Naapil ko kay taga Toledo man ko. Diya, atong i-great po di ay ha, mga taga Toledo Public Market. Ay, labi na sa to mga soke kayo nga tigpaminaw diha. Kato mga kanunay nga nagsunod sa tong tulumanon ang TIGMO Bisaya. Thank you very much ninyo diha kato na mga ligya o kanang buwad. Na maligya o kanang ginamos. Na maligya og utanon. Na maligya karne. Na maligya og isda. Na maligya og prutas. Na maligya og kining unsa pa may gibaligya sa merkado. Basta tanan. Tanan nga mga gibaligya sa merkado, mga negosyante na to diha onya. Samtang nagtinda, naminaw sa to ang programa nga TIGMO Bisaya. Nindot de. Nindot ni mga kaigsuonan kay maminaw ra mo diha. Makadawat mo og load nga 50 pesos. 50 pesos nga load sa mga gustong motubag. Gustong motubag sa tong programa nga TIGMO. Unya og makatag-an mo, makadawat mo og load nga 50 pesos. Katong mga naminaw sila mga radyo, may pagpaminaw ninyo dia. Paminaw lang mo dia sa radyo kay wa matas TV. Namta sa radyo. O yan na mga naminaw na to sa Facebook. Gwapuhan ako sa kanang video. May pagpaminaw ninyo diha sa tong Facebook ha. O niya, naminaw mo diha, ay share na lang na ninyo. Ang di mo share sa kong Facebook, mga batignaw. Ala, sige. Oy, Dodong Jojo, thank you very much ni mo Dodong Jojo Minoria Saranilla. Siya sa kong idol diha nga nagprogram po. Dodong Jojo Minoria Saranilla onya kinsa pa na diha. Tanan na lang ha kay wa mo ko kakita na amo diha. Tanan nga mga kauban nato sa Shine Radio Toledo DYHR. Sidlaka. Manon Tikong,
Gwapo! O, na question mark ha. Pangutana pa na. Pangutana pa na kung gwapo bago tinuod. O niya, manunti kong inahinay sa pag-drive, manunti kong I miss you. Ay, ganahan man sa kumubasa. Ako ni balik-balikon ba? Akong balik-balikon ba? Manunti kong hinahinay sa pag-drive, manunti kong ha, I miss you. Ag! Ako pag yung balikon, ganahan ko ani. Hinahinay sa pag-drive, manunti kong I miss you. Ag! Ay, salamat kayo ni Muda 354. Ay, may pakaday kay ginagunahon na pa ka na ako. Mayong hapon, manunti kong. Paita sa mong baha. Baha kaayo, manunti kong. Regards kong Atino Baha. I love you, manunti kong. Si Mary Beth Espadilla Cotijo. Salamat, manunti kong. Bata para ba ni bataan eh. Murag na pa siguro na sa 16, 16 o 15. Kung wa ko nasayop, manggani ko. Dahil pa sa ilo ako. Saban jud kang mama ni mo dadi kay I love you kag tiguang. Kanang mga nagbaha diha. Kanang nagbaha diha. Doolan na ninyo kanang mga dagko nga building diha. Mutabang man na sila gud mga buotan man na. Sige, kato mga gustong mutawag. Tawag na, kato nagsigtawag ganiha o nagipatay. Ingon ko ayaw patya, paabot lang. Di gud mo ka paabot. Sige, tawagi ko be. 0905 697-4491. Atong balikon 0905 697-4491. Balikon pag nato para matagbaw mo. Sabi na ko, ganahan pa mo balik. Hello? Hello, Manong Tikong. Ay, pagkagwapa sa imong tingog, day. May hapon, Manong Tikong. Ay, mayong hapon po ni mo diha, day. O niya, kitsa may pangani mo, day. Si day ni DJ, ay DJ naman, Manong Tikong. Bunalan, di ka ni kong sungkod doon. Kinala kong sungkod, nara ba ni bangag sa tunga-tunga? Day, pe! Oh, Manong Tikong. Kumusta man atong signal diha sa kanang luto panday? Oh, kuan kayo, Manong Tikong. Tinaw kayo. Tinaw pa sa Oh, Manong Tikong. Ay, tinaw kayo, day. Oh, tinaw, Manong Tikong. Na, unsay tigmo nimo, Manong Tikong? Ay, Kung pasugod. Tayo sa unya ra ng tigmo, day. Magugma-gugma sa taday. Ganahan kong... Ha? Unsay imong gingon, Manong? Ay, di ingon ko unya ra ng tigmo kay magugma-gugma sa ta. Day! Manong Tikong. Kinsay kauban mo diha? Ako ra kay naa sa babaw ang duha ka pagumangko nako nasa among payag. Dindot ni kay ikaw raw niya mo anak ko. Manong Tikong. Labayon jud kag kaldero ron diha. Ikaw raw siya diha, day. Mo anak ko, day. Sige, Manong Tikong, dali dire. Karon dayon. Oh, Bantay. o lagi. Sige, dagang salamat sa mga naminaw mo. Bye-bye na ko ninyong tanan kay madugog lutupan. Bye-bye. Ayaw lang ay kay dis lang musugot akong biyaan sa kong programa eh. Oh, ay jud diha Manong Tikong. Ay, biyaan pag uyab kay sa programa. Grabe. Day! Manong Tikong. Di na ko manguyab ni mo day kay bastiron ko ni mo day. Day, unsa may tubag sa tong tigmo day? Nako'y tigmo orong hapon na day, tay sa day ha. Unsa ganito? Kadungog. Tara day ay sa day ha. Tay sa day ha, tara ay. Sa ulohan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Mao ba ni? Ang sa ulo. Mao lagi ni. Day Kristen. Sakto di akong tigmo day kanang gisuwad nako diha sa Facebook day. Ako balikod ha. Sa ulohan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Uluhan, Hulbota, then sa kilid, duslakon. O kana.
Asa man na siya, uy. Mao na diha basta magditsod-ditsog tawa kunya wa pa nako gihatag ang tigmo. Gripo manong tikong. Ha? Ay, gripo, guro. Gripo murag gahapon pa man ang gripoha dayo pag na mo mag-agas day. Ay, niya lang manong tikong, ha. Sige, una-una sa day kay hantod man ta sa alas 9 gabi eh. Ay, may noon. Sa ulohan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Hulbota, duslakon. Sige day, magpaabot ko nimo day. DJ, manong tikong. Matog sa kong kadiyot niya una-una sa. Na lang kong nakanahuna nakakay. Matog sa ko. Ambot manong tikong, ay, di na lang kumutubag. Ay, manong tikong. Kuan siguro manong tikong, ay, kanang barina. Ha? Barina. Ay siya, gano'n na barina mo na eh. Ay, ambot lang manong tikong, ay, wala ako sa kuan ma. Unsa mo ng barina na eh? Wala bong ibarina sa kuan, manong tikong gud sa kanang pwede sa simento, pwede sa kanang kahoy. Mao din ni barina na eh. Sige day, maura to day. Oh, manong tikong. Unsa man day, sugto na ko nimo day. Unsa naman to resulta? Balak gahapon manong tikong. Tangtangon sa na kong balak ron day kay sus, baita ni kong balak. Ugma na ang balak na to day. Ano balak gahapon? Na kay balak kapon, daghang kini balak kapon day. Ako balak gahapon man, yung balak man ko nimo. Tay sa day kay naamang ko sa kuan day, naamang ko diri dayon niya, wa mo ko dito sa station. Sige manong tikong. Ugma lang. Tikong, ha. Ugma lang ta magbalak. Sige manong tikong, Sige diba day. gitik suliran ugma manong tikong? Ay, sabado man di ay no. Wa ko kay balo day kay kanang gitek suliran ang nagdaan na day kay si DJ Tatex. Ay, oo, di ay. Wala man ta ugma day. Lunes ug Biyernes naman ta. Sige Maminaw na lang ko gitik suliran ugma manong tikong. Ay kana paminaw ni DJ Tatex day kay kamao po na siya mo drama day. Pero mas gwapo ko ang bata. Unsay ha? Murag kamukha mo raman siguro manong tikong. Kami nagnaong. Oh. Iyang naong akong lubot. Sige manong tikong, oy. Sige day, salamat day. Pag-amping day ha. Amping sad manong tikong. Ay, abyo day. I love you manong tikong. Bye. Agoy pagkalami. Salamat mo dahil Inday Pe ha. Sa mga tagalutupan, atangin ninyo kay Mosoro si Manon Tikong inig sunod simana. O niya ako na ning gipang-andam ning ako mga gipanghatag ha. Inday Edit Kailer, thank you very much ni mo day Edit. Giandam na nina kung ako mga gipanghatag dahil tag-upat ka kilog to nga bugas. Sakto ba di kay? Tagduhag 1/4 og duhag 1/4 o niya upat ka kilog tunga. So ang upat ka kilog tunga paresya na tog longganisa hotdog. Awa na masulbad ang kagutom sa tubang nga kaigsuonan. No, mo na ako sa Cantabaco, sa Don Andres Soriano, asa pa man ko adto ko kanang Barangay Bunga. Sus, atabang tamugampo ay nga kanang atong biyahe, safety na atong biyahe. Aron maabot ni atong kining gidala diha sa inyo ha mga tagsa-tagsa kapanimay. Pag-ampo mo nga mayo ra tong biyahe. Og mayo ra pong panahon ha. Hello. Tayo siya di man motubag. Hello. Hoy 134. Tayo siya. 354 day sure. 354. Hoy! Bunalan di ka nang sungko dugay kay kamutubang. Maribet na. Day maribet. Tikong. May ngapon po ni Buday. Paminawa akong tingog sa cellphone day. Ayaw paminaw sa radyo kay dugay man na maabot yung akong tingog diha. Naminaw na ka.
Naminaw na ba ka? May hapon. Ay, sus, naminaw gid ay. Day, Oh, nag-unsa man ka, day? higda. Ay, naghigda ka, day, pagkanindot, ana. Unya, day, Oh, unsa may tubag sa tong tigmo, day? tigmo. Ay, dili, balak. Oh, Ang tubag na kay oo. oo. Unsa may tubag na, day? Oh, Oo, gidi ay. Day, oh. unsa tubag? Sige, man lang kag oy, way tiil, way kamot. Ayun lang, bangbun ko ni ay. Ayun lang ay. Pag nga na ay. Ang mama ug ang anak nag-away. Ayaw mo pag-away kinig yun si mama. Awayon man na iyang anak day. Ay nag-away mong anak day. Hila kinuna si Maribit inon ikaw gyud day. Ayaw po dawayan ni mong mama day. Ikaw sa day mangaway man siya kaday. Sige sa mga gusto mo tawagi ko. Ano, nag-away na ang mamag anak. Ay, may pagpaminaw ninyo diha o niya, i-regards ko na inyong lola diha. 0905-697-4491. Ayaw mo pag-away, lain na sa dinyo eh. 0905-697-4491. Sige, samtang nagpaabot na sa inyong tawag, ako ni basahon kini mga nasa Facebook ha. O niya kato mga di na ko nabasa, kung wa na ko nabasa, i-chat ninyo balik. I-comment ninyo balik para mabasa na ko. Ay namin, ay pastilan aning bataan eh. Ako nin tubagon ron, yung mag-away ni Astra yung mama. Hello? Hello? Hello eh. Day. Buta. Laguta lagi. Hello. Day, gano'n mo na yung mama day. Sa mukha na yung mama day eh. Ako ka di utawa. Naunsam na yung mama day. Ha? Nganom na yung mama day. Naunsam na day. Berdita. Maldita kayo. Giunsam di ka mama ni mo day. Giaway ka mama ni mo day. Giunsam makapag-away day. Ay, lalapi ka. Oh. Tawag ka lola ha. Tabi ma. Sige, istorya ko anak be. Ina. Ina, lalapi ko. Ina. Ina ba? Ya? Lalapi ko. Ina. Lalapi ko. Hello day. Dong. Kumusta? Kumusta naman ka day? Gwapa lang gihapon. Ako. Ayaw paglolo na ko day kay pareha sa matag edad day. Pagdodong lang na ako day na dodong kay inday po na kung tawag nimo. Saan mo ako? Lalapi ko. Day kinsa pangani mo day? Ha? Kinsa may pangani mo? Ostang. Ha? Ostang. Si Inday Ostang. Kumusta naman ka day? Nagunsa man ka day Ostang? Sabilya. Sabilya. Ha? Sabilya. Trido. Sabilya. Sabilya. Sa Bilya. Day Ostang. Kumusta naman ka day Ostang? Sabot na so kita manguyap na to. Aga! Day, wala kay uyab, day. Ha? Wala kay uyab. Dawa mo ko uyap. Di ba ko manguyap kay yuda naman ko. Manamang ko ana. Musugot ka, day, nga manguyab ko ni mo, day. Ay lang. Ay, nga naman. Ha?
Musugot baka nga manguyab ko nimo. Lang, ayaw lang panguyab. Uyab ba siya? Manguyab ba siya? Awalay uyabay minyo dayon. Day ustang. Day. Nakoy ipatubag nimo nga tigmo na to day kay murag nagdagan man itong oras day. Usan man? Ni bata man tigwang. Usa ay. Day atong tigmo day kay sa uluhan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Sulaka. Unsa? Sulaka. Day siya tarungan na imong tubag. Unsa to? Sa uluhan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Hulbotan. Awa na gyud. Hulbatan. Sa uluhan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Ay, susan ay. Alisod di ay. Una-una sa day niya, balik lang tawag day. Sige, mama, love you. Ay mama, I love you. Grabe ni bata. Kasaban dyan kang mama ni mo day. Sige kag I love you. Sige kag I love you tiguang. Oh! Anak ko dira. Mori ka dire. Oh. Na ako sa lawom sa dagat. Di ka kaginawa kay wakay hasang. Sige day, salamat day. Love you, balik na ko tawag. Ay, sige day, ampeng day. Ting, love you. Abyo, mama, chop chop. Chup, chup. Grabe ni bata mo, I love you. Bata, bagani kayo. Saban juga ang mama ni mo day. Imo lang mama pa ilabyuhan ako day. May tsigaray man tani day. Oy, naminaw na to si Inday Christine. Matod pa ni Inday Christine de la Serna. Good PM, manon tikong. Great na ako ang nag-birthday karon nga akong nag-inusarang inahan. Nanay Marina o kang Fatima Rodimo Homosilio. Unsa man eh? Maulanong birthday ninyong duha, ha? MBTC and good health always. Unsa man ang MBTC day? Salamat nimo day Kristen. Ona smakered sanoy. Ako to akong answer anak DJ. Ayaw lagi ng DJ manuntik kong lagi pangon lagi ko ni bunalan lagi ta mog sungkod basta magtawag mo na kog laing pangan lagi. Hello. Hello. Kinsa man eh? Ay, manong tiko. Day, kumusta? Ni. Kumusta man ka, Day? Okay lang. Okay lang. Unsa nag-snow diha, Day? Wala. Why snow diha? Wala snow. Nalanay na. Nalanay na, Day. Oh. Mura day nagugma, Day. Nalanay na. Oh. Oh, Murag. lagi murag ko ng gugma, no? Agay. Murag na makay ka ng pinaguhugutan, Day. Day. $200 para ba yung love life? Congratulations, Day. Kay sipa kay mong love life. Murag yung watose. Isa man diha ba? Manong tikong. Okay ra diri in town, Day. Medyo limuot gamay. Onya, Day. Nga, basta wala COVID. Ay, okay ra na, Day. Basta way COVID lang. Onya, Day. Ay, naman juga ni tawag naman juga, Day. Onya, pasampulon di ka ni kung tigmo Bisaya, Day, para makasuway bugag unsa po di ay di, Day, lalim mo tubag og tigmo. Ako, dako tubagan at ako din yung tubag. Nakay tubag, Day. Sa uluhan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Bantay bitaw ka, Day. Bantay bitaw ka, ha?
puro ang tubag, ana. Oy, sus, pastila ni mo dahil nagpataka lang ka dahil. Napataka, no? Day! Wala ko kabahuan sa kuhan. Ay, tigmo. Day, kinsa mo premyo ani day, ikaw day. Kinsa man na si Miss Anonymous man ang kuha na premium ba ya? Ikaw may nakadaog day, ikaw gimo premyo. Anonymous na lang. Si Miss Anonymous lang atong papremyohon ani ayaw lang ikaw day kay sipa ra ba kay kag love life. Lagi niya ako ang kanang gusto nga premium kay kuha naman 1/4 raman gid nga mais na bugat. 1/4. 1/4 ra gyud. Nindot na kayo ng 1/4 kanang unsa na kanang daghan og tubig ba unsa tinughong. Puro down. Tinughong di man nalugaw tinughong. Day. Ay. Nagpractice na kag balak day. Wala pa wala ko nakakuha. Sampuli. Ako or nagsipsip. Sampuli kuno kog balak day be kasi kung naibawan day bansay kay kamukanta katong dito sa among lagkaw. Ako ni Sose, ako miduaw. Wala gyud na. Ano to? Nalimot ko sa lyrics oy. Wanagoy o sa toy. Ade nagoy o sa toy amot lang. Abot lang. Sige naman. Basta nakatubag na ako. Sakto ito akong tubag. Awak. Ay, ita di mo dahil managinot pa magkani 50 pesos nga loday. Ay, Ang kuha lang ng load. Wala mo pwede. ay sige day. Day, salamat kasi mo pagtawag day. Ang manawag. Ha? Oy, Sige na. Dagang pang manawag. inigsugod sa Lunes, magandam-andam ka ganang tigmo og bala kay magsugod ta sa Lunes, 30 minutos magtandem ta. Ha? Okay. Um, Okay. sugod. Okay na. Sugod Okay, sa tiyo. sugod sa Lunes magtandem tanduha. Sige. Kinsa toy nga nimo? Dagat ka. Agata. Ang imo pangalan kay Agata. O nya nigsugod sa Lunes ang tawag sa atong duha kay Agakong. Si Agako. Okay. Agakong si Tayo. si Agata o si Manuntikong. Pwede kiyo. Okay kaya. Okay, sige manong tikong. Kain ako. Dahil salamat day ha. Oy, walay sakayan kay walay puksay. Ay sige pag-amping diha day babay day. Abyo mama chop chop. Bye-bye. Love you, mama. Chup chup. O salamat ni Inday Agata. Naminaw na to si Inday Agata na gikan pa sa layo nga lugar. Basta dili to taga Toledo. Kato si Inday Agata na to sa layo nga lugar naminaw na to mga kaigsuonan ko. Salamat ni mo Day Agata. Ay naminaw na to si MJ Camoro Plaida. Matod pa niya mayong hapon mingaw na ko sa Toledo. Hope ma-okay ng tanan. Salamat. Ay salamat mo ni mo diha MJ Camoro. Onya ni Smakerd Kanoy. Sanoy di ini. Pag-greet lang ko sa kong mangod nga si Cindy Mendaros nga nag-birthday karon. Ay happy birthday ni mo diha Inday Cindy. Onya naminaw po na to si Dodong Sky Balyes. Dodong Sky, thank you kayo sa imong pagpaminaw, Dodong Sky. Salamat po sa imong pagsuporta always. Thank you very many Muhammad Chop Chop. Onya naminaw na to si Inday Analisa Daos Bakos. Hello, good afternoon manotikong. Ay, good afternoon po ni mo daday. Naminaw po na to si Han Mary Narbasa. Salamat ni mo daday Han Mary. Onya naminaw po na to si Rizaldo Dogel. Kinsa tinod pa nga Dogel Gomez. Sundang og sangkuban manuntikong aggoy.
Asel, Wisan, naminaw na to hay manon tikong mayong ngapon pag-greet na ko ni Tia Pe nga nag-inusara siya karon sa balay kay among gibiyaan. Oh, Grace ni love Tia, ay love Tia, love siya na. Ay naminaw po nato si Inday Maribel Heraldes may pagpaminaw mo Day Maribel. Matod pa niya, great ko diya sa Loray do sa mga Repolyo family. Ay, gagaw ni sa pichay o ganing sayote. Manonti kong pinalangga. Tungod sa imong kagwapo kayong tao. Magpobreng nagpuyo diya sa Toledo. Daghang mga pobre nalipay kay tungod sa imuhang bulawanong kasing-kasing. Si Dodong Sam nakasin. Bansaya ni Dodong Sky mudagbala ko. Klaro kay ka Dodong Sky ato pa ning usang adlaw nimo gi practice. Salamat nimo Dodong Sky. Thank you very much Dodong Sky. Ay si Dodong ang hilito naminaw na to mayong hapon manotikong. Lami kayo itikongkong kay miulan jud intaw nabugnaw ang panahon sa kahaponon. Nindot kayo paminaw sa kondisyon samtang nag-view sa imong live on unsa man taasa po dani. Samtang naminaw sa imong live unya greet lang kong happy birthday para ugma sa anak nga si Clarice Repolyo. Sayang ika-24 katuig, God bless sa og sa tibok nako nga pamilya. Ay nagiusa sa balay sa planta poblasyon. Salamat ni mo diha. Angelito. Wana mo play akong kaniungot na. Ay naminaw na to si Dodong Peter. Tubag ko sa imong tigmo manontalong. Ay manontalong pagsuot siya manontalong. Sige unsa may imuhang tubag. Maribel Heraldes ang iyang tubag kay kondado akong tubagan na. Maulanong kahaponon manontikong gikan ni Inday Christine de la Serna. Iba Jane Arcayos may pagpaminaw ni Mudaday. Nyamatod pa niya ang tubag kay Lansang. Sige pagsugod nagpamanday diha day. Padlak manontikong. Gikan ni Inday Christine de la Serna. Sa ulohan Hulbota sa kilid duslaka. Salamat nimo Christine. Padlak gikan ni Robas. May pagpaminaw ni Muda Robas. Onya ni tubag po nato si Inday Anabilia Pimentel. Matod pas niya yan tubag kay Dagom. Dagom toslok mata. Ang tubag ni Inday Analisa kay Kandado og Yawe ay mag-uban magyud ang Kandado og Yawe. Talong manong kanang padulong isugba. Matay nindot ning tubaga na talong nga kanang sinugba. Agi ka ni Olinada na matod pa niya posporo. Ay sus ngano na posporo man taon. Sugdi na naghaling diha dong. Ryan Abaw. Mayong tukong timbaya ko diri sa Butuan City. Ay may pagpaminaw sa tanang mga taga Butuan City, mga babae nagpuyo da kay puros man Butuan. Brian Flores may pagpaminaw ni mo dong. Kanya matod pa niya manuntikong magandang hapon. Ay magandang hapon ni mo diha. 1/4 ka kilo nga mais ako palihog manuntikong. Ago. May magpaminaw sa mga Kanyas pamilya gikan ni Inday Ibajen. Salamat mo day Ibajen. Onya Jane High Blood. Akong tubag lolo tikong kay Kugita. Wa na jud Kugita mo ding high blood ka kay sige ka Kugita. You know I'm gonna get.
naminaw na to si Inday Ilma Wines or Wines. May pagpaminaw ni mo da Ilma Wines. Onya Nanjokem. May ngapon pag-rate lang ni Mario Manok na adjud sa balay kay uwan man. May pagpaminaw ni Madodong Mario. Onya naminaw po na to si Pilar Dengdeng. Iyan tubag kuno kay mais na ingko nga gipaakan. Wana portigad gipakpaakan ng mais niya gitawag na tag-ingko. O sige, sa mga gusto pang motubag sa itong Tigmo Bisaya, kung ihatag itong mga naminaw sila mga radyo, mauni itong Tigmo Bisaya. Sa Uluhan, Hulbota, sa Kilid, Duslaka. Akong baliko na. Sa Uluhan, Hulbota, sa Kilid, Duslaka. You know I'm gonna get O, tawagin din ko kay mudawat ko kanang caller sa mga gusto mo tawag ha. 0905-697-4491. Atong baliko datong Tigmo Bisaya 0905-697-4491. Kato mga makahatag og saktong tubag, makadawat mo og 50 pesos nga loan. Sa kato mga naminaw da sila mga radyo. Tawagi kuno ninyo be kung naminaw bagid mo diha. Onya tawagi sa kuninyo kung naminaw mo sa tong Facebook. Atong baliko na sa Uluhan, Hulbota, sa Kilid, Duslaka. O niyang atong numero nga pwede ninyong tawagan kay 0905-697-4491. You know I'm gonna get Sige tawagi dayon ko niya katong mga minaw na to sa Facebook. Palihog na kog kanang ipakatag na atong live. Para makapaminaw to inyo ang mga kaigsuonan nga naminaw nga diha sa mga lagyo nga mga lugar. O niya naman to ni-request nga kining birthday lagi. O niya gusto niya plihan ang iyang hinigugma o kanang birthday song. Sige di ko napakiyason ako ng plihan o kanang birthday song. Happy birthday ni mo diya. Kung kinsa man kang nag-birthday, happy birthday o niya. Sige, ako sa ning tubagon ka diyot be. Hello? Hello? Bay nga po ni mo dong, kinsa man eh? Si Dodong Anonymous ni. Ay, si Dodong Anonymous ni. Kumusta man ka Dodong Anonymous? Okay ra gihapon, wala ko. Okay ra gyapon. Dong nindotag tingog nimo sa cellphone dong. Ay, muram kag DJ. Nabi na sa personal, orang artista no. O niya daw nagunsa man ka diha dong. Nag-LL ra. Ay, nag-LL na ka. Nagligid-ligid. Ay, nagligid-ligid. Unsa mo ding orasa diha dong? Ay, ka nagligid-ligid man ka diha. You know I'm gonna get Minatay mong tikong alas 5 sa kadlaw mo apoy ko ani mo ng tikong tungod ani imong programang matawa suka mo ng tikong. Kaya di akong programa maka-insomnia man dong. Ay, di mo katoga ni ka. Ani mo tikong oy. At tangi ko kada kuan mo lunes untod Bernes mo tangi ko. Permente ka maminaw. Dong wala ka ko kita di mo nga ni comment ka. Ay mo na ra ko kita lang sa mga comment. You know Mao na di ko cake ako. Mao na di Ako agi cake sa akong kwarto. magsige ko great nimo di man ka mo comment. Okay ra pasalamat sa community kong imo great. Ay salamat sa kayo nimo dong Anonymous. Unya, dong unsa may tubag be? Suwayan di ka bantay bitog di ka katubag. Sige mo tikok. Suwayan di ka ha. Sa Uluhan, Hulbota, sa Kilid, Duslaka. Unya, unsa may tubag mo tikok kay apoy mo premium ni mo. Agoy! Akong i-chat ni mo dong. Chat ko dong kay chat na kong tubag dong. So, sa tubag na kuha mo ng tikong Palawan lagi na makaabot mo sa Palawan. Unsa?
Mag-abot mo sa Palawan akong tubag na. Kini ay mong tubag ani dong Palawan ra gyud Palawan pawn shop. Karoon na tayo ng mga tikong kwarta na. Unsa man ni dong hatagan tani klodong para matubag yun. Sa. Hatagan tika klo. Oh, sige. Sa may kloro. Gamitono ni nimo taga-adlaw. Agoy ka. Makita ba na ano tikong makita sa kusina, sa kwarto, sa sala, sa CR. Makita na pirmi sa inyong balay. Agoy ka kalagyan mo tikong. O niya, wala man na siya kinabuhi nga tubag do. Ako na kinabuhi. Ako muna kinabuhi. Patay na siya mga tikong. Wa na patay na. Patay yun. Oh my, kinabuhi mga tikong. Basta kadonay ni nimong gigamit o niya taga-adlaw ni. Taga-adlaw ni nimo makita sa inyong balay. Oo nga, musiga na siya mga tikong. Naniingon si Inday Abe kapalongan ay kayo ko no. Isa? Kayo ko no, kayo. Ingon si Inday Abe. Musiga pa na siya mga tikong. Ha? Musiga pa na siya. Depende kung imong pasigahon. Lahat na yung ipadli. Wa na patay na. Ay sige, nagdepende lagi. Musta mo diya? Karoon, sitwasyon diya sa Toledo. Ay sa Toledo dog, pasalamat lang punta sa Toledo kay bisag na atay ka ng kaso sa kining COVID nga usa ka buok. Kanunay lang gyapon ta magbinantayon sa kining ato ang palibot labi na sa mga tao nga atong makatubang kanunay. Ang lapay din ako, lapay sa nakamantikong no. Ito pasaylo sa ng condolence kay sa pamilya ni Bibiyo niya. Ako pasaylo kay wala sa atago nga bulig. Sige lang manutog kong masigpon rapadat kaya gahingi na sila kliyog. Ay salamat kayo dog kay kita kanunay magyud nga naa sa mga tawo nga ning nahanglan nato dog. O niya nahimo ra pud ang simbolo. Simbolo ra pud sa Ginoo para mapadayon atong tabang nila pinaagi sa Ginoo. Ay simbolo ra man gud ta diri sa kalibutan. Mao lagi mo tiko. Ug wala pa mo tiko murag wa gyud. Dili siya ginay Toledo. Ay dili sad mamugna ang manuntikong kundi pud tungod ninyo eh. Sige. O niya dong, salamat kas kanunay nga pagsuporta ka mo ni Inday Anonymous. Ingon sila nga kana ba kuno si Mr. Anonymous o si Miss Anonymous magtiayon ba kuno na? Kay pariha kuno apelyido. Sa ano mag-abot na ng Miss Anonymous sa tuhon niya manitiko. Ay ingon si Miss Anonymous ay. Miss Anonymous, si Inday Abe kapalungan matod pa ni Inday Abe. Mr. Anonymous, bugas lang nga mais ang akong pangayoon, ayaw lang ang load. Kulina, kulina, politiko na may bahala diya. Lindot ni kay mais ay pangayoon, dili humay. Ako na nindot ka na, mas klarong bisdak kayo politiko. Bitaw mo ni. Humay. Kita nang hatag-tag humay pero ang atong pagkaon mais. Ano man ang tikong makahatag ka humay na mo reklamo way mais diha. Ay sus, naagay ng nana dong. Moingon pa nga, dong, i-convert lang nig mais oy. Sige nga, tikong tayo. Sige nga kayo doon na tayo mutawag diyan ninyo. Ay sige dong, salamat dong. Unya ugma, tabangi lang po may ampo kay magbiyahe man may ugma adto mi kan tabako, lutupan, unya padong mi sa medya 11. Manghatag mi unya ampo lang ta nga may atong lawas. Hindi mo nang tikong may problema na. Dong, salamat ka dong ha. Tikong may problema na. No problem. Unsa magitubag nimo sa tong tigmo? Sila na lang bahala naman ang tikong eh. Ako na lang yung mga tag-premium. Ay nalang pagkapil-apil og tubag. Lagi ikaw
ikaw mo sa akong patubagon kay ako yung hatag yung premium nga di mas ka mo tubag. Ay, i-chat na ko nimo saktong tubag dong. Ako pong chatan to si Miss Anonymous aron di po mang-load imuhang kuan ingon sila nga magtiayon na sila. Magtiayon na sila manuntikong kay pareha mag-apelido. Kapyan ka na sa bana na minutikong. Sige daw, salamat dong. Oh, sige, may problema. Sige, anting mo ano tawag sa news station. Minutikong labi na kay Sir Jojo. Salamat sa pag-extend sa oras ni minutikong. Malingaw dito. Salamat kay dong. Thank you very much on ya amping kanunay. Bye-bye. Oh, sige, bye-bye. Kanindot ani ato mga cooler ay mga lagyom kini mga lugar ay. Atong mga cooler kay mga international ay hayo manuntik ko ngani. Mo na gingon mga kaigsonan nga dili lang ni sa Toledo City madungog ang 99.7 FM. Hasta sa mga layo nga mga lugar madungog gihapon ni. Salamat kayo kay walay manuntikong kung wala ni mga tawhanan ni. Salamat kay di mabuhi sa manuntikong og wa di mga tawhana. Di magpadayon ang atong paghatag og lingaw sa atong mga kaigsonan. Unya tay sa ako ning tubagon be. Hello. Hello. Oy, kinsa man ni? May hapon si Nick. Si Nick Pipito. Dili. Oh. Si Nick. Abi na kog si Dodong Nick Pipito ni. Dili, sa Talabira. Taga Talabira. Asa man dapitas Talabira dong? Dili, si Kuya Nick Pipito, tos Talabira. Ako na Barangay Sangi, Toledo City. Asa Barangay Sangi, de ka? Oo. Nibali naman si Kuya Nick Sangi. Ha? Si Kuya Nick, nibali na Sangi. Kisa di bale? Wala. Oy, ganang. Kuan lagi dire, dili lagi sa mong radio dire Toledo lagi ang tingog. Ha? Dili. O siya biling? Kamba ka ng awahi. Ay, awahe. Oo. O dong kay, wala man ta sa estasyon ng program dong. Hook up man ta dong. Mao di ay. O hook up na dong. Naata sa Proud Bisaya Online Radio. Okay. Ako mo, damo ko sa 99.7 po. Anak ka diha. Oo. Ay, basta may doklo ni mo eh. Kuwate ko sa technology ko. Ay, sige, unsa may tubag ni mo stigmo dong. Hulbota. Puso to? Hulbota. At ay sa. Sa ulohan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Kuha na, bisagra na sa patahan. Ay, bisagra. Oo. Kana. Bisagra. Kana, purteng layo ah. Layo. Tadi na, mao. Dili maodong eh. Ay, sige, lalati ka kayo, paita. Ang saktong tubag kay portahan. Portahan? Portahan? Dili eh, joke naman to. Kaya ito may logo na lalati kong yun. Kanang sa na siya, kanang nasa sa balay. Makita ni mo sa balay o niya gamiton mo tagadlaw. Gamiton ka na rin, bag na. Ha? Bag. O siya bad good daw na eh. Bag. Bag? Oh. Bag? Oh. Hapit na. Kapit agad? Hapit na gyud. Oo ba? Hapit na nga purteng layo ah. Ay, babay na lote ko kayo. Kanag-ana na rin. Salamat na lote ko. Ay, salamat kayo ni mo Dodong Nick. Ang hapon. May hapon ni mo Dodong Nick. Pag-amping na dong ha. Gibiyaan ko sa kanahan eh. Meribet ko tiyo. Hi. Kining bata ni kasabaan ko sa mong mama. Iya masiguro ni mama sig text na ko eh. Manon tikong good PM diha paita diri among lugar sa Inulawan nagbaha kayo. Ha si Alan eh. Hoy! Kana mga nagbaha diha sa Inulawan. Ang kanang Inulawan nasakop man sa barangay poblasyon. Ang doolan ninyo inyong kapitan. Doolan na inyong kapitan diha kay
Sigurado ko mo kuan jud na kanang unsa na tawagan ni kini. Hatagan jud nagpagtagad inyong kapitan diha. Nagbaha sa inulawan niya sakop na sa barangay poblasyon. Ang kapitan sa barangay poblasyon may inyong doolon. Onya! Taysa, ako din yung pasalamatan mga kaigsuunan ko. Akong balikon ha. Kay kato mga niagi mga adlaw. Sa niedad ko yung nani nga idara mga kaigsuunan tiguang naman gyud ta. Wa na ko dama. Wa na ko dama nga sa ako ang pagkabata. Akong nahimamat ang katong babae. Nga matod pa nila nga mao kuno yaya nako sa pagkabata. Mao kuno kanang nagbantay nako mga kaigsuunan ko. So sporting ko yawan ako kay siyempre kung yaya, kanya nagbantay na ko sa bata pa ko, mao siya nag-ilis na kukpurol. So, laktod nga istorya nakita ni mo day, ang wa ni mo nakita karon. Duda ko murag. Dako ning ako sa una. Kay karon gamay man. O joke rato day. Salamat kay nimo day, dili nako i-mention ang akong pangalan day. Pero salamat kayo sa imong pagbantay nako sa una ha. Kay sa bata pa ko matod pa nimo, imong akong gukod-gukuron sa una ko no. Gihimo ko nimong kalingawan day. Salamat kay nimo day. Kailan ni si Inday DJ tani kay iyam ning inahan. Bitaw joke ra. Di ko nihinganlan ni bayana basta salamat kay nimo day. Maabot ra gyud panahon nga makahatag jud ko nimo pahalipay. Mubalos ko sa tanan nimo nga pagpangga nako sa bata pa ko. Kay matod pagod nila mga kaigsuunan ko sa katong bata pa kuno ko sa unang panahon. Cute kuno ko. Cute kuno ko. Pero pagkadako ni Kyokot. Pero sige lang, salamat kayo day ha. Makita rata puhon day. Ingon siya nga suswagin siya nagtuo nga ako ni. Kaya sa una ko no, bulingit pa kay ko dagway. Hangtod karon bulingit man gihapon. Ingon si 646. Lolo Tikong, kandado sa pultahan, giyawihan sa kilid niya. Dong, gaba sir adong si Rome ni padayog o sa may padayog dog sa Balamban. Ay dong Rome, pag-amping sa mong biyahe dong, padong ka sa Balamban dong, pag-amping dong kay uwan ra ba dong. Unsa ganito imong tigmo manuntikong mao ni akong tigmo ha. Sa unsa ba ni? Sa uluhan Hulbota sa kilid duslaka. Akong baliko na. Sa uluhan Hulbota sa kilid duslaka. Ayay premiuhan jud ko ani ron. Naminaw na to si Inday Eb. Day Eb, salamat kay sa pagpaminaw ni mo day. Onya Maribel, lami man na ang mais manon labi na parisan o ginamos. Onya with otan kamungga sab. Onya naay sili agay pagkalamian. Good pay manon tikong kumusta? Great lang ko sa gatubod daodos. Salamat manon tikong. Ay salamat nimo Dudong Dinis Nilyas. Bayong hapon manon tikong. Bakos man guro na sige. Posporo. Agi ka na ni Glycel Reco. Hello? Hello? Kinsa man eh? Hello? Narinig na ay. Day, paminaw sa cellphone, day. Akong tingog, paminawa sa cellphone, ayaw sa radyo. Day, nibalik kag tawag, day. Nakay nalimtan, day. Unsa may nalimtan, day? Unsa? Agay, wa na.
Halo? Wala na dito magasinabot, ani eh. Balik tawag day kay dito magsinabot ang akong tingog paminawa sa mo cellphone. Ayaw paminawa sa radyo kay dugay kay namabot akong tingog day. Halo? Hello? Kadungog na ka? Oh, Kana ba? Painayin na mong monitor para di ka maglibog. Halo? oh, Day, saman. Akad- Babo. nakadungog na ka? Oh, Unsa ko, gwapo ko. kagwapo. Gwapo kong. Wa na gud. Patay na. Hello? Oh, Balik ako sa libay. paminawa kong tingog sa kanang cellphone. You know I'm gonna get. Matod pa ni Maribel Heraldes Gabas kuno iyang tubag. Ay, naminaw na to si Dodong ninyo Mark Bali. Ang sabi ni Billy Asensio. Salamat sa mong pagpaminaw dong niya espada yung tubag. O niya, James Heartedless. Yan tubag kay Posporo. O niya, naminaw po na to si Dodong Romeo. Laranyo. Matod pa niya sa ulohan. Hulbota sa kilid duslaka. Salting tubag kandado sorna. Napay sure. You know I'm gonna get. Murag nag-ulan man siguro eh. You know I'm gonna get. Ay may pagpaminaw ni Gigans G. Gigans J o Gigans G. Matod pa niya nagkadugay, nagkuagwapo, unsa man, ako na. You know I'm gonna get. Wa na ilay nagkadugay, nagkagwapo, ako na. Halo? Hello? Kitsa man eh? Ha? Seriyo ni? Bago di karon. Utagan ko si TIGMO. Kitsa nga ni mo dong? Seriyo, Seriyo, taga-Talavera. Probida. Provida. Pasta probida ni mata ni. Dong, Yo, asa dapat sa Talavera niyo dong? ano sa barangay hall? Oy, barangay hall. You know I'm Naminaw ka niya dong. Oh, gonna get. I-greet lang ko sa inyong kapitan dong si Edgar Lasada dito. Niya silingan na dito dong. papilingan, Radeta. Ay naama ko sa Talavera ron dong. Saan ka Talavera? Na ako sa Talavera. Nakahinomdom ka dong. Katong ni Ana diya yan nihatag og panihapon sa mga frontliners. Inomdom ko na da. Kadomdom ka ila Dodong Max. Dong, Hoy, nakadomdom ka sila Dodong Max. uma. O Dodong Max ba Maximo? Wako ka domdom na, dako na Talavera ba? Awa ka kadomdom ka na eskina sa Ilaya. Iskina sa Ilaya. Kadomdom ka. Oh,
Unya atbang. Dong, Ako sa ipagpig mo. unsa may tag-ano mo stigmo dong? Sa uluhan, Hulbota. Sa uluhan, Hulbota, sa kilid, duslaka. Sa kuban sundang. Sa kuba, sa sundang. O nga naman. Ang hugupong na mo na ibalik doon sa kilid mo na Japon. Sa barangay hall ka magpaliwanag dong. Dong, Hoy, regards lang ko ninyong tanan diha o niya tanaw na to kung sakto ba na yung tubag ha. sige. Sige do, salamat dong. Salamat kayo. Pag-amping mo diha ha. Nag-amping namin ng tikong. Sige, bye-bye. Sus, naminaw mo din na itong taga-barangay hall may pagpaminaw ni Kapitan diya. Kapitan Edgar Lasaga de. Lasaga dito, gwapo nga kapitan niya. Mabtikon pag yun. Salamat in taon sa hinabang inyong kanunay gihatag. Ayuda nga gihatag ninyo kanunay dire sa mua. Salamat kayo. Onya sa to mga barangay tanods, mga barangay officials, sa to mga konsyal, sa barangay Talavera, thank you very much. Tuan ni Hello? Hello? Oy, hello? Napatay na. Hello? Hello? Hello, Kuya Tikong? Kinsa man eh? Love kita noon po, hindi na ngayon. Loves kita noon pero di na ngayon. Kumustamas? Ha? Kumustamas ba? Okay na kayo ko dahi. Kumusta man ka dahi? Hello? Kumusta naman ka? Love kita noon po, hindi na ngayon. Loves kita noon. Grabe ng bataan. Nag-unsa man ka diha? Iba? Nag-unsa man ka diha? Mayroon ka ng iba? Ikaw ramang gihapon dahi, oy. Okay, yapon. Okay kayo. Puting okay ha. Day, Kuya Tikong, unsa may tubag nimo sa atong tigmo, day? waiting for the others to come. Day, sa onya ra na sige kag. Kuya Tikong, hindi ko katubag yung ansi ay mong picture sa tinisora. Sige day, unsa may isgutan na to ni day? Uyab-uyab lang, day. Nakamusta lang ko nimo. Ako sa day gimingaw na ko nimo, day. Ay, lisod kayo eh. Pagaksa niya ko, day, nikita na to, day. Napatay na. Hello? Yitik suliran ugma. You know I'm gonna get. Ako balikon mga kaigsunan ko kumutawag galibo. Adto mo paminaw. Paminaw mo sa kanang inyong cellphone. Kanang inyong gigamit ka pantawag mo na gamitan ninyo nga maminaw mo sa kontingog. Ayaw mo paminaw sa radyo kay dili man ta. Dili ta kay naman ta karon diri sa Proud Bisaya Online Radio. Onya naka-hook up na sa 99.7 FM Shine Radio Toledo. Ang atong studio nanay mutang sa Barangay Talavera. Hello? Hello. Kinsa man eh? May hapon na, DJ. Kinsa man eh? Katunay na nawag, ibalik ko. Ada sa barangay. Barangay Sangi. Sa barangay Sangi. Oo. Sige, unsa may tubag nimo? Akong tubag sa imong mabalik kong tubag. Sige, unsa lagi? Dili na kanang kuan, abuhan siguro na. Abuhan! Hapit na! Ano na kilid, pasok. Butog ang ustay, tapos na sa abuhan. Hapit na! Hapit na? Hapit na! Hapit na malayo. You know I'm gonna get. Hindi.
Kuhan na, nitawag ni mo si Miss P. Ani tawag na ko dong. Mga takong number na yan, pagka kuhan nang igagaw ko ito mga sauna, nanawag ko ni mo dito sila ya. Wa man nakasave ang number na ko dong. Ay, abot, nakatimaan pa ba ko? Kay dagan na ba kayo nanawag, ani dong? Ay, wala. Minaw si Miss P ron. On air lang mo number dong. Ay, sige, kung nakadungog siya ron, paliog siya tawag ka kong numero sa TIN nga 0936-3888-491. 0936-3888-491. Sana lang, DJ. Manunti ko, lagi budalan ni kaya ko sungkod ron. Maminaw dyan ko nung kadadlaw. Balik ka dong, balik ka dong. Mo ni number, kung nakalog si Miss P, mo ni 0936-3888-491. Mo ni DJ. Lolo Tikong. Kan na ba? Bunalan juga na ko ron. Salamat, Lolo Tikong, ha? Salamat po ni mo dong. Bless, nangapon sa iyong pamilya. God bless. Thank you. Sige, pagamping na daw, babay. Amping sa Lolo Tikong. Bye-bye. O itong oras, alas 5:30 niya na late, matag pila to ka minutos. Kay kuan man ni kilat mo niya, gipatay man dito. So, mo out tag alas 5 pildig piyat. Alas 6:40. Mo out tag alas 6. Alas 5:40. Kuyawan si Dudong Junel pag-ingon ako alas 6:40. Alas 5:40. You know I'm gonna get. Ay, Gigans J. Unsa man sakto gyud na ikaw na sir. Ikaw na sir. Ay, kaduhar ako ni mo dong nagkadugay, nagkagwapo, nagkalami. Ligid man guro na manong tikong. Kay kun mag-ilis ka og ligid, duslokon man as kilid. Ay, naminaw na to si Percel o Benke. Lolo Tikong, pangmusta lang unya ko sa kong mga kaliwat diha sa Media 11, Lolo Tikong. From Madagascar. Ang tubag ni Inday Maribel kay Pultahan. O niya, Inday Eb, Kapalungan. Naminaw po na to si Inday Eb. Salamat mo daday. Ay, katong nitawag sa personal ako nga number ay magtawag kay maputol atong live. Sumbagon ta mo ron. Alas sige, itong oras, alas 5:32 na. Mo dawat makog duha ka caller. Sige, sa mga gusto mo tawag, mo dawat kog duha ka caller. O niya, ako nang ihatag atong premyo. Ato nang ihatag. Hatagan ta mo klo. Hatag adlaw ning gigamit mga kaigsunan ko. Wala pa'y nakatubag sa tawag. Gusto na ko nga mo tubag sa tawag. Hanay makakuha sa insaktong tubag, ha. Ang akong ihatag nga klo kay gamiton taga-adlaw mga kaigsunan o niya makita ni siya kanunay sa abuhan. 0905-697-4491. Tumbalik ko na. 0905-697-4491. Makita ni permente or kanunay sa abuhan. Hello? Hello? Dong, pahinayay mo monitor, Dong. Hello? Tikong. Dong, pahinayay mo monitor, Dong, niya. Paminaws kung tingog sa mo cellphone. Sige. Hinay na. Kadungog na ka. Kinsa may pangani mo, Dong? Ipin. Efren. Toledo. Taga Toledo. Ako ansira na, Posporo. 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 O, nga nung posporo man. Magamit mo na adlaw na ito. Maglungag ta. Kinsa may nagtudlo ni mo?
Akong asawa. Kitsa nga sa musawa. Sila. Sumbaga na. Hindi na nandito. Dong, na kay balak, dong. Ha? Na ba kay balak? Wala na ko yung balak. Sunod na lang, mag-kopya ba ko? Sige, sunod na lang. Ugma, ha? Sige. Ang pingihaw niya, andam si mong balak, ugma, kay magbalak ta. Gibiyaan ko, pastilan ni bataan eh. Halo? Halo? Sakita sa kundunggan na painayin na inyong monitor diya, sumbagon ta mo ron. Hello. Painayin yung monitor. Hello. Dong! Hello. Dong! Oh. Painayin mo monitor niya, paminaw sa tingog sa mo cellphone. Oh, gusto mo na. Nakadungog na ka. Oh. Aw kan na. Unsa may tubag, dong? Dadiro. Kaldero! Nganong kaldero man? Hulbota na ako. Duslaka sa dipo sa kilid. Pasya do may muot man ko ni mo tubag, dong. Onsa to? Ha? Onsa to? Balik ka, God. Dadiro. Kaldero. Ganong kaldero man? Hulbota ang tabon sa ulo. Duslaka sa dipo ang kilid. Ay, dago. Sakit sa kuntiyan eh. Sige, sigurado ka? Sige. Sige, salamat, dong. Oh. Ano ba? Sige, dong. Salamat, dong. Bye-bye, dong. Oh. Ay, nako, kasakit sa kuntiyan. Dodong Diamond, ikaw ra gyud mo ay nakapahatag nako kadang katawa rong hapon na do. Tagbot ako tong uto ganay no eh. Hello. Hello? Oy pagkanindot sa tingaw gani eh. Hello? Oy, hello kinsa man eh? Hello, may hapon. Yes, may ngapon, madam. Ay, si Kwan ni Jean. Toledo Police Station eh. Si Jean Lolo Tikong. Si Jen, taga-asa makaday Jen. Bumlog. Taga Dumlog, pila may edad ni mo day? 24. 24. Oh. Mura makagtingog ni Kalmar day. Really? Ay, si Jean ko, Lolo Tikong. Ha? Si Jean. Nana kay anak day. Wala, dagang guwang. Dagang guwang. Pareha mong tingog ni Berto day. Ha? Mama mong tingog ni Inday Berto. Dili, siguro Lolo Tikong, pareho lang. Pareha lang. Sige di. Monte ko, Lolo Tikong. Unsa may tubag ni mo day? Kuhan man na Lolo Tikong, oy, kana pusporo. Posporo. Ang ganong posporo man. Pulbuton man na ni mong ulo niya, ilusak sa kilid. Dadlo man sa isang gamit. Hulboto ng ulo, kopda ng kanang lawas, duslakos kilid. Duslak sa kilid, Ikudlit mo na. Sige, sigurado ka? Sigurado ko, Lolo Tikong. Sige, salamat ni mo day. Salamat sa Lolo Tikong, ha? Pag-amping dadaya. Kasad, amping. Uwan-uwan na God bless. Sige. Regards to your tangan niya. Bye-bye. Bye-bye, abyo. Love you too. Ahak mo ni mga tawhan na. Hello? Kinsa man eh? Hello. Ay! Balik ko. Kinsa pangalan mo? Ay, si Kuala lang ko katong lapitan noon. I love kita noon pero di na ngayon. Unsa may tubag sa rantig mo day? Tugang. Sugang! Ngano sugang man day?
Ako ato man ka mo aling sa babaw niya. Ang kahoy ari mayroon sa tong kilid. Sa presento ka magpaliwanag. Kaya ba pwede kong ba? Sige day, ato nang tanawan kung sakto ba na yung tubag day ha. Okay. Sige day, amping dia day, abyo day. Abyo, medicine na. Grabe made in China. Kabayros mabuda na. Wana ko igong oras yung mibaybay na ko ni mupliko ko sa kakanta. Haon ako mubaybay mga kaigsuonan ko. Hana ko kining unsay tawag ani. Hana ko i-play para ninyo unya ako ning pahinungod sa tanan nga mga naminaw diri sa tong programa nga TIGMO Bisaya. Niingon si Inday Abe Kapalongan badlongon gyud sa manawag. Onya may pagpaminaw ni Inday Joan Sorella. Yan tubag kay Caldero. Onya Lloyd Vincent. Yan tubag kay Sognod Manontekong. Onya Elsie may banteng makabudbod. Yan tubag kay Posporo. Sige, onya wala man tayo gong oras. Mo play lang ko siya kakanta asa man to eh. You know I'm gonna get Kini lang nga kanta. I-play ko ni nga kanta mga kaigsuonan ko. You know I'm gonna get Kinsa man eh. Hello? Hello. Ay sige, wala tayo kong oras. Ay, sorry kayo mo sunod ng programa. Lain pa nga programa mo sunod niya. Sorry kayo. Ang tubag, ang saktong tubag sa tong TIGMO kay Posporo. Posporo mga kaigsuonan ko. O niya, congratulations. Congratulations ni Dodong Efren. Si Dodong Efren may nakahatag og saktong tubag o nakatubag sa ato ang TIGMO Bisaya mga kaigsuonan ko. So wala tayo kong oras. Mubaybay na ta mga kaigsuonan. O niya alang sa tanan nga mga kaigsuonan nato. Nga kining na apektahan sa kining gitawag og COVID-19. Ito ning paminaw ng usa ka pag-ampo mga kaigsuonan ko para kasulbaran sa tanan. Okay, daghang salamat. Amping mong tanan niya sa ngalan ni Dodong Jojo Aranilla, sa ngalan ni Dodong Junel, ni Dodong Janjan, o sa tanan nga mga DJ sa 99.7 FM. Og mapoon no bani ko ninyo sa samang oras o sa samang istasyon 99.7 FM Shine Radio Toledo. Thank you very many. Thank you very much. Ato ning i-play ka diyot Dodong Junel. Ang pag-ampo alang sa kasulbaran sa COVID-19. Atong oras kay alas 5:42 na. Bye-bye. Muamua. Chop-chop. Oratio Imperata alang sa kasulbaran sa 2019 and coronavirus. Dios among amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron maghangyo sa imong panalipod batok sa 2019 and coronavirus nga mikalas na sa daghang kinabuhi ug nakaapekto sa kadaghanan. Nagampo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ug hinungdan nining virus o sakit ug sayang pamaagi sa pagtakod. Giyahi ang makamot huna-huna sa mga hanas sa medisina nga sila mag-atiman sa mga masakiton uban ang kahanas ug kaagho ug ngadto sa panggamhanan o pribadong ahensya nga mangita sa kaayuhan ug sulbad nining katalagman. Nagampo kami alang niadtong mga gitakbuyan nga sila mahibalik sa maayong panglawas. Hatagi kami sa grasya nga magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug
ug sa pagtabang niadtong nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo si Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria dangpanan sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. San Rafael Arkanghel, Igampo mo San kami. Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo, Igampo mo kami. San Pedro Kalungsod, Igampo mo kami. sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.